Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalay ko ng Diyos nining kahaponon, aniyan usab kita nining atong tulumanon ang pulong sa Diyos. O karon nga adlaw ato nga pagahinumduman ang ikatulo nga tuig nga anibersaryo sa atong tulumanon ang pulong sa Diyos. Mapasalamaton kita sa Ginoo nga gitagaan kita ni ining kadugayon sa ato nga pagpangalagad kaninyo bisan dinhi sa kahanginan, o nagampo ako nga magpadayon kini, magampo kita nga kining programa, kining nga tulumanon mapadayon aron mas daghan pang atong makatunan o ato nga matun-an diha gikan sa iyang pulong. Ang pulong sa Dios, usa ka tulumanon nga magahatag kanato sa mga pagtulunan nga maggiya kanato nini nga kangitngit sa ato nga palibot, labi na karong panahona naagayod ang daghang kasamok kagubot nini nga kalibutan. Wa ta kay balo unsa nga maabtan niini apan adunay kahayag para sa tanan nga nagatuo diha kang Ginoong Hesukristo. Mao kanang katuyuan nato niini nga pagtuon sa iya nga pulong. Dili lang pagpadako sa ato nga ulo kay aron kita makahibalo bahin sa Biblia, kung dili ang ato nga tuyo niini nga kita gayud makakaplag sa kaluwasan diha kang Ginoong Hesukristo ug sa atong pagkahibalo kinsa siya, anaa usab ang atong kasiguruhan sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao nang tinuod nga kahayag nga aduna kitay kahibalo, asa kita padulong o asa kita moabot sa ato nga kinabuhi. Dili lang kutob nini nga kalibutana, kundili ana ay lugar nga giandam ang Dios para kanatong tanan. Ang problema karon ato nga pangutanon ng ato nga kaugalingon, asa man kita nining duha ka lugar nga gisgutan sa Biblia. Adunay usa ka lugar nga gihinganlan og impyerno para ni adtong mga tawo nga wala pa makaila makadawat kang Ginoong Hesukristo, og sila nagpabilin sa ilang makasalanan og sila gyud pagahukman. Apan ang mga ana-anak kang Kristo, wala na'y kondemnasyon kanila, dili na sila pagahukman kay sila gipasaylo sa ilang mga kasalanan, og mao kana kita nga nagatuo kang Ginoong Hesukristo isip atong personal nga mangluluwas og Ginoo. Dalaygon ang Dios nining iya nga gihimo kanato. Praise the Lord. O mao nga sa ato nga tulumanon ang pulong sa Dios, ato kining pagabalik-balikon. Kay nakahibalo ako nga ang uban sa inyo dili maka regular o paminaw, o ang uban siguro karon pa nakasugod, o ang uban siguro mao pa kini ang pagkabalik ninyo paminaw sa pipila ka mga semana, ato nga balik-balikon kining maayo nga balita, ug mao kini ang pinaka-sentro sa ato nga tulumanon ang pulong sa Dios. O niining hapon ako una nga pagabasahon ang ato nga teksto diha nato ibase ang ato nga pagtuon karon,
o sa ato nga anibersaryo which was supposedly kaniadtong unang simana niadtong October 29 last week, last Sunday, pero nasipyat ta sa ato nga recording o mao nga gibalik kini nga usa ka pagpahinumdom kanato sa nahitabo na nga tulo ka tuig niini nga tulumanon o mao kini usab ang mensahe kanato karon. O kini naa dinhi sa Ebanghelyo ni Juan. Ebanghelyo ni Juan, bersikulo o kapitulo 20, bersikulo 30 ngadto sa 31. Ebanghelyo ni Juan, kapitulo 20, bersikulo 30 ngadto sa 31. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, og daghan pang uban nga mga ilhanan sa pagkatinuod ang gihimo ni Jesus diha sa presensya sa iyang mga tinun-an nga wala gipang sulat dinhi niini nga basahon. Apan kini gipang sulat aron kamo makatuo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios, o nga sa nagatuo kamo makabaton og kinabuhi pinaagi sa iyang ngalan. Amen. Mao kini ang ato nga text karon o ang ato nga titulo, of course, mausab kining atong programa, Ang Pulong sa Dios. Magaampo kita. Amahan mo nga langit no, nagapasalamat kami ni ining kahaponon nga imo na usab kaming gihatagaan og lain nga kahigayunan aron kami makapaminaw sa imo nga pulong. Ug nagaampo kami Ginoo nga ang balang espiritu mao gayod ang magagiya kanamo nga kami magahimo sa pagpaminaw niini dili alang sa unsang kagustuhan sa amo nga unodnon nga mga kinabuhi kundi sa espirituhanon nga kauhaw ug kagutom nga kami gusto makahibalo sa imo nga pulong tungod kay ikaw lamang ang amo nga kalinaw, ikaw lamang ang amo nga magahatag sa kahayag, walay lain na mong mapadulngan kundi ikaw lamang nga Dios nga nagahatag sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo aron kami makaangkon og kinabuhi, dili lang kinabuhi nini nga kalibutan kundi kinabuhi nga walay katapusan sa imong paghatag kanamo sa grasya sa pagtuo lamang diha kaniya. Busa nagaampo kami nga sa amo nga pagtan-aw ni ining duha ka bersikulo sa Ebanghelyo ni Juan, kapitulo 20, ikaw Ginoo magahatag kanamo sa kaalam sa labutan nga kami makasabot, makakuha og makatuon sa imo nga pulong diin kami mapanalanginan og ikaw among madayeg sa amo nga makinabuhi. Kining tanan namong ginaampo hangyo ginapasalamatan diha lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo among mangluluwas. Amen. O sa ato nga nahibaluan karon ang ato nga hinumdom sa kaayo sa Dios dinhi nga atong tulumanon ikatulo ka tuig. Kadali ra ba no? Di nato mabantayan. Abi man ako og niadtong pipila ka semana lang ta nagasugod sa ato nga tulumanon apan naa naman day kita sa ikatulo ka tuig. Ug nagapasalamat ako kaninyo labi na kamo nga nagasunod sa ato nga tulumanon. Naa kamo permanente nagapaminaw, ako nagadaig sa Dios, pinaagi sa inyong duol kaniya o pagpaminaw sa iyang nga pulong ato nga padayonon kini o sa ako nga bahin magapadayon ako sa pagwali hangtod nga aduna pay kinabuhi nga ihatag sa Ginoo kanako, aduna pay ihatag nga kahigayunan ug magampo kita nga ang DXMU FM, ang Central Mindanao University magapadayon gyapon sa paghatag kanato nining luna o busa iampo ninyo nga ang ato nga mga opisyalis, ang ato nga presidente nga magahatag kanunay kanato sa maong kahigayunan, ang ato nga station manager o ang uban pa nga opisyalis nga maga-approve ni ining atong luna. Magaampo kita nga pagahikapon sila sa Dios o magahatag kanunay kanato nining nga pabor nga makapadayon kita ni ining atong tulumanon, ang pulong sa Dios. Og tinuod sa kini ka panalangin, panalangin para sa university kay usa kini ka programa nga nagasangyaw nagawali sa pulong sa ato nga labaw nga makagagahom. Kung atong ipasibya o atong ipahibalo ang mga bag-o nato nga mga
nahibaw-an o mga nakit-an o mga natun-an sa ato nga mga siyensya o uban pa nga teknolohiya o uban pa nga mga pagtuon diha sa ato nga university, mas labaw na tong isibya ang pulong sa Dios nga walay kausaban o kini mao'y magahatag kanato kinabuhi nga walay katapusan. Busa magaampo kita nga mapadayon nato kining atong tulumanon. O sa ako nga pagpaybalo ni adtong pipila ka mga semana, aduna kitay mga gamay nga pag-usab, dili nga usbo na to ang mensahe, kundi ato usab nga pagatan-awon nga dili lang ang atong mga hamtong nga mga kaila, mga hamtong nga mga kaigsuunan ang dapat makapaminaw. Karon nga tuig, sugod sa karon nga bulan, November 2023, ato na nga pagasugdan ang duha ka bahin every second and fourth Sunday, ikaduha o ikaupat nga Domingo matag bulan, aduna kitay pinasahi nga mga mensahe. Magpabilin gyapon nga anaa ang para sa atong pagsunod niining atong programa sa una o ikatulo nga Domingo, apan sa second Sunday sa ikaduha aduna kitay ang pulong sa Dios para sa mga bata. O pinaagi ni ana, I believe nga ang mga bata ato nga dasigon sila nga maminaw na ay parte ni ining nga English, so aron makasabot sila o makatuon pod sila, no? Ug mauni ang atong tinguha nga dili lang kitang mga hamtong makapaminaw sa pulong sa Dios, kundi pati ng atong mga kabataan. So mao kana ang ato nga tumong susunod semana, atangin ninyo o i-invite ninyo ang inyong mga kabataan pag butang sa ilang mga dalunggan diha sa ato nga mga radio, o pwede po mo maka-access diha sa ato nga YouTube channel diha sa Filipino Worship Service sa True Life Bible Presbyterian Church, nga ana ang atong paminaw, pagtan-aw ni ining atong programa, ang pulong sa Dios para sa mga bata. O sa ika-upat nga Domingo, aduna usab kitay pinasahi gihapon nga tulumanon. Usa ka programa gyapon, bahin gyapon kini sa pulong sa Dios. Of course, siyempre dili ka nato biyaan, mao na ang ato nga kinabuhi. Sa tinapay dili kita mabuhi kun dili sa matag pulong nga mogawas sa baba sa ato nga Dios o kini ato nga pagapadayonon. Apan ni anang ikaupat ka Domingo sa bulan, ang ato nga tulumanon magahisgot og ang pulong sa Dios para sa mga batanon. O ni ana nga panahon, ako nga invite pod kamo sa inyong mga teenagers diha, sa mga batanon, mga dalagita, mga dalaginding, mga ulitaw, mga batanon nato diha, mga youth, young people, ato nga invite nga sila pod maminaw ni ini para pagtambag kanila, paggiya kanila, ilabi na ni ining panahon nato karon nga grabe kayo ang tentasyon sa atong mga kabatanunan. Ug mao po na atong nakitaan, kinahanglan sila grounded, sila nakapundasyon sa pulong sa Dios, kay kun dili maabot ang panahon nga sila mabiktima sa kalibutan. Ug mao kana ang hinungdan nga sila mawala o unya maabot ang panahon nga wala nakitay mga kasimbahanan, kay asa nato mga kabatanunan dili na gani panimba na ara sige gatan-aw sa ilang cellphone. Ug mao kanay hinungdan nga ang ato nga makasimbahanan karon nagkulang sa espirituhanon nga pagtubo tungod niini. Ug ato nga ampuan nga kini nga bahin bisan kausa lang sa usa ka bulan, sa ikaupat ka Domingo sa mao nga matag bulan sugod karong bulan anaa kitay bahin sa ang pulong sa Dios para sa mga batanon. So atangin ninyo o I hope inyo kining sundon. O bahin sa ato nga anniversary na arad man ta nga naatay mga palipay ato nang ihatag karong taod-taod, ato usa pa nga paminawon kining usa ka lawiton nga magdasig kanato kining halawiton, God's Perfect Gift, usa ka hymn nga naga-describe sa iyang paghatag sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, sa iyang paghatag sa iyang Biblia nga mao kining atong ginasunod karon, o mao kini ang perfect
nga gasa nga gihatag sa Ginoo kanato. Labaw na ang iya nga perfect nga kaluwasan nga mao ang iyang gasa usab kanato nga mga katawhan. Atong paminawon kining hymn, God's Perfect Gift. The one and only perfect God is living and is true. God gave His Son, Lord Jesus Christ, who died for me and you. Who died for me and you. Who died for me and you. God gave His Son, Lord Jesus Christ, who died for me and you. Jesus, a perfect Savior, fully God and fully man. He died, was buried, rose again to save the sons of men. To save the sons of men. To save the sons of men. He died, was buried, rose again to save the sons of men. The Bible is God's perfect book, inspired and kept pure. Forever every word kept pure, of this we can be sure. Of this we can be sure. Of this we can be sure. Forever every word kept pure, of this we can be sure. Oh, trust Him for salvation, free of body and of soul. He'll save you to the uttermost. Oh, trust in Him, my soul. Oh, trust in Him, my soul. Oh, trust in Him, my soul. He'll save you to the uttermost. Oh, trust in Him, my soul. Ang pulong sa Dios og sa ato nga pagpadayon, ato nga mahinumduman nga niadtong pipila ka mga tuig, sa una natong anibersaryo ng hatag ta og King James Bible, unya sa second nato nga anniversary ng hatag kita og Cebuano nga Biblia. O karon ato nga pagtagaan usab ang mga sigiw paminaw makatubag sa ato nga mga pangutana, ato nga tagaan sa librong Theology for Every Christian. Mao kanang atong ginasunod dinhi. Usa ka simpleng paghatag sa mga foundational doctrines, mga doktrina, pundasyon sa ato nga pagtuo. Gikinahanglan nato kana karon. Tungod kay kung wala ang paghatag sa mao nga mga doktrina, dili kita makatindog sa ato nga pagtuo. Dali kita mailad o dali kita malingla o dali kita makuha sa mga kaaway. Usa mao kana atong ihatag. Og natay mga t-shirts diay. So tagaan na to ang og naay 30 ka buok para sa atong t-shirts og ang first 15 pod t-shirt plus katong Theology for Every Christian. So ang last nga 15, I don't know kung napabay atong libro, pero ato na nga pag ato nga paningwaon nga makahatag ta. Unya ang ato di ay nga pangutana, ako nga ihatag dinhi kay aron na klaro nato kinsang ato nga padalhan og si
Mampat solidum, mao gyapon kana sa una at sa iya man kita nagpadala o sa iya nato hatag kining tubag ug unsa man kining number niya, 0917-718-0949. Akong usbon, Mampat solidum na 0917-718-0949. 0917-718-0949. Okay? Si Mampat solidum. Naana siya sa Dulogon. So, usbon na ako ang iyang number. Pwede niyo i-text 0917-718-0949. O ang ato nga pangutana, simple lang. Ni adtong unang bulan atong gisgutan ang about sa Reformation. O mao kana bahin niya ng ato nga pangutana. So unsa man ang atong gisilibrar, ako nang itubag no. Unsa man ang atong gisilibrar ni atong unang bulan ilabi na sa October 31, 15, 17. Unsa man nga bahin sa atong nga kasaysayan ang gihinumduman nato sa importante nga bahin sa ato nga kasaysayan. Okay? So, i-text lang ninyo ni Mampat. Akong usbon ang iyang number 0917-718-0949. Mampat solidum. So, kung maka-text mo sa answer sa ato nga pangutana, unsa man ang atong ginumduman, unsa man atong gisilibrar, unsa man ang bahin sa kasaysayan nga atong na mahinumduman ni atong unang bulan ilabi na sa October 31, 15, 17, inyong ipadala kang Mampat ang tubag o ang unang 15 ka makatubag, ang unang 15 ka mga answers makadawat og usa ka libro sa Theology for Every Christian o adunay t-shirt nga na-seal dito sa DXMU ug sa likod naa dito ang ato nga paghatag usab sa ato nga tulumanon ang pulong sa Dios. O ang katapusan nga o ikaduha nga mga 15 atong paningwaon nga matagaan gyapon Theology for Every Christian pero dili ta kapasalig na sila t-shirt. So mao kanang ato nga mga palipay sa inyong pagduyog usab iya kana sa Dios, usa ka pasalamat sa inyo nga nagapabilin mo nga nagpaminaw sa ato nga tulumanon ang pulong sa Dios. So sige, ato nga padayonon ang ato nga text karon is about sa Biblia mismo, ang pulong sa Dios o gikuha nato kini sa ato nga verses dinhi, verses 30 and 31 sa John chapter 20 o nagahisgot kini bahin sa mga nahisulat. O importante nga ato kining pagatagaan o pagtagad tungod kay karon nga panahon daghan na ang mga katawhan nga gikinahanglan nila nga makakita una ay mutuo ug mao kana ang ginatudlo kanato diha sa atong mga eskwelahan sa mga pagsulod nato palang daan sa elementarya hangtod sa high school labi na pag-abot nato sa college unya kung mag-eskwela pagyud mo human postgraduate nga mga kurso mosamot pagyud ang dako nato nga training. To see is to believe. Naagyod ang science dili gina mutugot nga mutuo lang taw nya walay atong makita nga mga evidences. Gani kung makita nato ang ebidensya, dapat repeatable na siya, mausab na siya. Dapat na nga pwede nato mabalik-balik mo ning pasabot nga tinuod yun na siya kay mabalik-balik man nato sa paghimo og naaman gyud ang mga ebidensya. Ug mao kana ang training nga nakuha nato sa kalibutan. Apan sa pulong sa Ginoo nagaingon ka nato nga dili kana mao ang atong basihanan. Gikinahanglan nga kita mutuo una aron kita makakita. Ug mao kana ang context dinhi kay si Tomas usa ka apostol, usa ka disipulo, usa ka tinun-an ni Ginoong Hesukristo sa dihang nabanhaw si Ginoong Hesukristo ni adto siya sa iya nga mga apostoles apan ni adto nga panahon wala si Tomas. Og nagpakita siya og sa panahon sa dihang nagkita si Tomas og ang uban nga mga apostoles giingnan nila si Tomas nga nakita namo ang ato nga Dios, ang ato nga master, ang ato nga magtutudlo. Og miingon si Tomas og miingon siya dinhi apan siya miingon ngadto kanila gawas kon ako makakita diha sa iyang mga kamot
ang agi sa mga lansang ug mabutang ang akong tudlo ngadto sa agi sa mga lansang ug masulod ang akong kamot ngadto sa iyang kilid, ako dili motuo. Scientist po ni si Tomas, mao ni ang iyang gusto nga mahikap gyud, mabutang gyud ang iyang tudlo didto sa samad ni Ginoong Hesukristo, kay kung siya gyud naagyon ning mga samara o wala siya mosalig motuo sa unsa ang ginasulti ni Ginoong Hesukristo ni adtong pipila ka mga simana, bulan sa wala pa siya dalha dito sa cross sa Kalbaryo. Ug mao tong sa panahon nga nagpakita si Ginoong Hesukristo, mingon dayon siya sa verse 27, og siya nagaingon ngadto ni Tomas, giingnan siya ni Ginoong Hesukristo, ikabot dire ang imong tudlo og tan-awang akong mga kamot, og ikabot dire ang imong kamot og isulod kini ngadto sa akong kilid, og ayaw pagpakawalay pagtuo apan pagmatinuohon. Ang iya di ay nga pag-challenge nga maghikap siya o magasulod sa iya nga tudlo dito sa samad ni Ginoong Hesukristo, usa ka kinaiya sa pagkawalay pagtuo. O mingon si Ginoong Hesukristo, kinahanglan kita magmatuohon. Dili kita mga tao nga magaduda o maga-question. Kita mga tao nga magtuo. O mao to biingon din ni si Tomas sa dihang nakita niya, wala na kinahanglan niya nga iya nga himuon ang paghikap, mituo siya. O mingon siya, akong Ginoo, akong Dios. O din nato ma-prove nga si Ginoong Hesukristo mao gyud ang Dios mismo, kay si Tomas miingon siya, akong Ginoo, akong Dios. O wala mo ingon si Ginoong Hesukristo, ayaw ingon na iya nga gidawat kana tungod kay mao kana ang kamatuoran. Og si Jesus nagaingon ngadto kaniya, verse 29, Tomas, tungod ba kay ikaw nakakita kanako nga ikaw mituob? Bulahan sila nga wala makakita o Hinoon mituo. Bulahan sila nga wala makakita o Hinoon mituo. So dili gikinahanglan nga makita ta para mutuo. Gikinahanglan nga mutuo ta aron makakita. Mao kana ang ato nga prinsipyo nga gihatag ni Ginoong Hesukristo. Apan unsa man kini nga pagtuo? Usa ba kini ka pagtuo nga bisan unsa atong madunggan o bisan unsa nga ato nga hinumduman o bisan unsang musulod sa atong hunahuna o kasing-kasing butuo ta, kinahanglan ta mutuo niya makakita niini, dili kini mao, dili kini usa ka buta nga pagtuo, dili kini blind faith, dili kini pagtuo sa walay basihanan, wala kini magpasabot nga bisan unsay musulod sa imong hunahuna, damgo ug unsa pa sa imong kasing-kasing imong pagatuhan o kini mahitabo og naa na siya, kay dili kana mao ang basihanan. Tungod kay adunay basihanan sa ato nga pagtuo. Dili kini pagtuo nga nagalutaw-lutaw lang sa hangin, dili pagtuo nga magagawas lang sa atong mga damgo, dili kini pagtuo nga tumutumo lamang, dili kini pagtuo nga basta na lang atong makauhat diha sa kanilang bahin sa atong palibot, dili kini pagtuo nga walay basihanan, kundi pagtuo nga adunay patukuranan, adunay foundation, adunay pundasyon. Ug unsa kini nga pundasyon dinhi nga ginisgutan ni Ginoong Hesukristo, mao ang iyang pulong. Ilabi na karon nga panahon nga daghan kaayo ang mga scammers, no? Mga scam. Kibalo ba mo unsa ng mga scammers diya, magbantay mo. Nay mag-text sa inyo, nay mag-message sa inyo, nay manawag sa inyo baka unsa baka nga mga pamaagi unya ingnon mo nga magpadalag kwarta, unsa may ngani nga mga pamaagi nga kamo makapadala sa ila sa inyong mga kwarta unya makuha ka na dili day tinuod ka to. Mao na kung mutuo mo dayon nya way siguro di ay. Unsa man yung basihanan nga siya gyud ni. Mao na nga sigurohon pud nato. Now unsa man ka pa siguro kasiguro ang ato nga paghimo. Now dinhi sa ato nga kay balos labi na sa ato nga mangluluwas o sa ato nga pagtuo, ang kasiguruhan anaa gisulat sa iya nga perfect nga pulong. Hugbaw ka na nga tutan-awon dinhi kay miingon si Juan dinhi, Apostol Juan, og daghan pang uban nga mga ilhanan. So daghan ang gihimo ni Ginoong Hesukristo mga ilhanan, mga signs ipakita niya aron kita makatuo sa pagkatinuod ang gihimo ni Jesus diha sa presensya sa iyang mga tinunan. Daghan kaayo. Apan kinitanan nga maghihimo ni Ginoong Hesukristo wala isulat. Dili kini makaya sa pagsulat diha sa usa ka libro lamang.
o gani mingon dinhi si Juan sa katapusang bahin sa iyang ebanghelyo, mingon siya, ug adunay daghan pang uban nga mga butang nga gihimo usab ni Jesus nga kun ang matag usa kanila gayod pagasulaton. Ako nagunahuna nga bisan ng kalibutan mismo dili paigo nga sudlan sa mga basahon nga kinahanglan pagasulaton. Amen. So dinhi makita nga daghan kung atong ma-appreciate unsa ka maayo ang Biblia, unsa kining gisulat dinhi, ang mas labaw pa gid kung gisulat tanan. Panagpasalamat kita nga naa kining kamatuoran nga gipakita dinhi, kini magipangsulat dinhi, mga timailhan, mga ilhanan, mga prueba, mga nahimo o mga nahitabo gayod og dili kini mga tumo-tumo. So ato kini nga pagatan-ahon o ato nga padayonon karong taud-taud, ato sa paminawon kining usa ka lawiton dinhi nga nag-describe sa Biblia. Old yet ever new. Usa tuod kakaraan nga libro pero anaa bag-o gyapon ang iyang mga pagtulunan o presko para sa atong tanan. Old yet ever new. There is a story sweet to hear, I love to tell it too. It fills my heart with hope and cheer, this old yet ever new. 'Tis old yet ever new, 'tis old yet ever new. I know, I'm sure 'tis true, 'tis old yet ever new. It tells me God the Son came down from glory's throne to die, that I might live and wear a crown and reign with him on high. 'Tis old yet ever new, 'tis old yet ever new. I know, I'm sure 'tis true, 'tis old yet ever new. It says he bore the cross for me and suffered in my place, that I from sin might ransomed be and praise him for his grace. 'Tis old yet ever new, 'tis old yet ever new. I know, I'm sure 'tis true, 'tis old yet ever new. Oh, wondrous love, so great, so vast, so boundless and so free. Lord, at thy feet myself I cast, my own I give to thee. 'Tis old yet ever new, 'tis old yet ever new. I know, I'm sure 'tis true, 'tis old yet ever new. Ang pulong sa Dios o sa ato nga pagpadayon sa ato nga tulumanon, ato na usab nga tan-awon kining ginasulti dinhi ni Juan. Ingon siya, daghan pang uban nga mga ilhanan sa pagatinuod ang gihimo ni Jesus diha sa presensya sa iyang mga tinun-an. So kining tanan nga naa dinhi sa pulong sa Dios, ginahimo gyud kini ni Ginoong Jesucristo, wala kini nila lang nadunggi, wala lang kini nila na hibal-e gikan sa uban, sila mismo nakakita ni ini, sila mismo naka-witness ni ini, sila mga testigo sa unsa ginahimo ni Ginoong Jesucristo, og mas daghan pa gani ang ilang nakit-an, mas daghan pa gani ang ilang nahibaw-an nga wala na isulat dinhi. Ngano man kinahanglan nga anaa ang
limited lang nga iya nga paghatag sa unsang importante, tanan man importante, no? Wa man ta maingon nga dili importante ang ubang gihimo ni Ginoong Jesucristo, pero para sa atong kaluwasan. Umaw ka ng katuyuan dinhi kay miingon siya di sa verse 31, apan kini gipang sulat aron kamo makatuo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios, o nga sa nagatuo kamo magabaton og kinabuhi pinaagi sa iyang ngalan. Daghan ang mga theologians nga moingon, diha man na sa ebanghelyo ni Juan. Yes, butang nato nga mao kini ang gisulti ni Juan batok bahin sa iyang ebanghelyo. Apan kini nagahisgot usab sa uban, kay bisan pa ang mga ubang bahin sa ebanghelyo dili kompleto tanan sa unsa gayud ang ginahimo ni Ginoong Jesucristo, dili kini enough bisan pa ang tibuok kalibutan magpabutangan sa iya nga mga mga kasulatan nga nagahisgot o magahisgot sa iya nga kinabuhi. Apan adunay importante. O usa nga atong makit-an dinhi ngano man nga wala kini ipasulat sa Dios nga tanan nga mga nahitabo gikan sa sinugdanan bisan pa sa kinabuhi ni Ginoong Jesucristo lamang. Pasalamat kita nga gihimo kini sa Dios nga labing mahigugmaon tungod kay nakahibalo kita nga dili nato makaya, limitado ang ato nga mga utok ug ato nga mga oras ug ato nga mga kusog nga magatuon sa iya nga pulong. Di magani nato kinsa man sa inyo diha be nga nakabasa na gyud sa Bible balik-balik sa sinugdanan gikan sa Genesis ngadto sa Revelation. Pila na ka beses ang inyong pagbasa. Di man gani nato na mahimo pipila ka tuig nga pagbasa-basa o paghinuktok adiha o pagampo, di nato makaya tungod kay limitado ang atong oras. Anang ato nga mga trabaho, anang atong mga panahon usab sa pag-atiman sa atong mga pamilya, apan do ki ato nga tagaan og labing importansya ang Biblia, dili nato mahuman kini nga Biblia nga memorize nato tanan o matun-an nato tanan. Anang atong pagbalik-balik sa pagbasa niini aron kita makakat-on og dugang og sa ato nga pagbasa niini kay balo kita unsa ka baga kini nga Bible. Og nagapasalamat kita na alay 66 ka mga libro sa Biblia, 39 sa Old Testament, 27 sa New Testament. O gidugangan pa ni sa Ginoo na mosamot taga di na magani na to mahuman di na magani matagaan og panahon sa uban labaw na kung baga kaayo. Di na ta makaadtog simbahan magadala tag truck permanente kay kargang Biblia. Og pasalamat ang handi ang ato nga Bible karon, og mao kana ang usa nga makahatag kanato dakong pasalamat kay ang gihatag sa Dios adunay katuyuan. Adunay rason nga wa niya ihatag kini. Apan naay katuyuan nganong maulang kini ang iya nga gihatag. Tungod kay ang gusto sa Ginoo klaro kay dinhi nga aron kita makaangkon sa kaluwasan. So magpasalamat kita og mao kana nga sa 66 ka mga libro ayon ang inyong dugangi. Kung musubra ganin ang inyong Biblia og 66 ka mga libro ayon ang inyong abrehe kay naa ginay sagol. Ngano man ay kay balo man tang 66 ang gihatag sa Ginoo nya musubra na kay balo na tang dili na naiya sa Dios, gidugangan na kina sa yawa, gitagaan na kita og dugang pang mga kasulatan nga dili iya sa Ginoo. Busayo ka na niyog dawata og naman gani inyo ipadaplin ka na og pangita ka mo sa Bible nga naa sa 66 sa gid ka libro. Makita na ninyo diha sa primero nga page, may baw-an ninyo unsa nga mga libro na sa sulod, iphan ninyo. Kumabot og 66 mao kana ang libro nga gihatag, mao kana ang Biblia nga gihatag sa Ginoo kanato. O nagapasalamat kita sa Dios nga dili kayo baga o insakto lang gyud ang ato nga pagatunan, labi na sa mga Bible school students. Magapasalamat gyud sila kay pipila lang ka libro ang ilang pagatunan, o kung moabot pa ni 100 or 200 or 3,000 di na nato makaya, di na mahuman nila sa upat ka tuig nga pag-eskwela diha sa Bible school. Busa nagpasalamat kita sa Dios niini. Ug ang katuyuan ato nga makit-an nga kini nga basahon, kini nga Biblia, kini nga gisulat ni Juan, usa ka importante kaayo nga paghatag o pag-record sa mao nga sulat tungod kay adunay katuyuan. Unsa man ni katuyuan? Adunay tulo ka mga butang dinhi nga giingon ni Juan. Una dinhi siya, aron kamo makatuo. Aron kamo makatuo. Importante day kini para kita makatuo. Walay lain nga libro nga maghatag ka natong pagtuo.
Ang grasya sa Ginoo mo'y maghatag kanto pagtuo, panang pagtuo pinaagi sa pagpaminaw sa Dios. Labi na sa iya nga pulong. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Diha ang pagtuo sa pagpaminaw, o ang pagpaminaw diha sa pulong sa Dios. O mao kanang ato nga naa dinhi ginahimo ngaron kamo makadungog sa pulong sa Ginoo, makapaminaw kamo, makaangkon kamo sa mga pagtulon-an, o mao kanay basihanan nga kamo mutuo gayon. Importante. Ug mao kanang gipakadak-an sa Ginoo kay mao na yang tuyo nganong miani siya dinhi. Mao na ang tuyo nga kita makatuo. Wala siya muani sa kalibutan aron kita madato, wala siya muani sa kalibutan aron kita maayong panglawas, wala siya muani dinhi para successful ta sa ato nga mga businesses, sa atong pag-eskwela o unsa pa uban natong mga ventures diha. Dili kana mao katuyuan sa Ginoo. Ang katuyuan niya nga pag-anhi mao pagluwas kanato, mao nga gihatag niya kining iyang pulong aron kita makatuo sa iyang gibuhat o kita makaangkon sa kaluwasan. O mao kana ang katuyuan, mao na nga unsa ang ipasulat dinhi para kita makatuo. O unsa man ang atong tuuhan, mingon ang pulong sa Dios kita makatuo nga si Jesus mao ang Kristo. Siya mao ang Kristo. Dili siya Dios, si Ginoong Hesukristo dili siya nahimo lang nga Dios. Mao gini pagtuo sa uban, usa ka blasphemy, usa ka panamastamas sa ngalan o sa persona ni Ginoong Hesukristo nga moingon sila dili siya Dios, usa lang siya ka gamay nga Dios. Ug uban pa gani moingon nga dili siya gamay nga Dios, tao lang siya nahimong Dios. Usa ka panamastamas sa Dios nga naghimo sa tibuok kalibutan. Diha na siya wa pahimo ang kalibutan. Siya Dios mismo. Ug mao kanay katuyuan. Mao na nga problema sa uban nga mga Biblia nga nagatudlo sila sa mga pagtulunan nga sukwahi sa unsay gusto sa Ginoo. Ang pulong sa Dios gihatag, gipasulat aron kita makatuo nga si Ginoong Hesukristo Dios mismo, o sa iyang pagka-Dios siyang ato nga mangluluwas. Siya mao ang Kristo, siya ang gi-anoint, siya ang gi-appoint, siya ang gihatagan sa Dios Amahan o pagtakda nga siya muani sa kalibutan aron siya magaluwas sa mga katawhan. Mga katawhan nga gipili sa Dios, mga katawhan nga pinili niya gikan pagani didto sa wala pa himua ang kalibutan. Ug mao ka nang ato nga kalipay. Tungod kay ang Dios nga nagasaad, iya gyud nga gihatag, ug ang Dios nga mihatag sa iyang kaugalingong anak, ug ang Dios mismo nga miani, Emmanuel, God with us. Ang Dios nagauban kanato, siya mihalad sa iyang kaugalingon dito sa cross aron kita mapasaylo sa atong mga kasalanan. Iyang gibayran tanan, iyang gisakripisyuhan tanan. Kita nga dili makabayad niini, kita nga dili makahimo sa pagbalo sa atong nga Dios tungod sa atong kadaghan sa atong mga sala. Siya ang mikuha niini, gilansang dito sa cross uban kaniya siya namatay para kanato. Ang iyang dugo gipaagas aron kita malimpyuhan, mahugasan, aron kita mapasaylo sa atong mga kasalanan. Ug mao kana mensahe sa Biblia. Mo na nga nagaampo ako nga sa matag abri nato nini atong Biblia ug sa pagpaminaw nato sa pulong sa Dios, dili kita magahuna-huna og mga butang nga para sa atong kaugalingon. Dili kita magahuna-huna og para nga kita madato o sa nga pamaagi nga kita molungtan nini nga kalibutan, mutaas ang atong nga kinabuhi. Ang atong katuyuan mao ang pag-ila kang Ginoong Hesukristo ug ang kasiguruhan sa iyang kaluwasan diha sa pagtuo lamang pinagi sa iyang grasya, o kita magapadayon sa pag-ila kaniya, o siya mispasalig usab nga kinsa katong nagatuo nagadawat kaniya, ana ay kasiguruhan sa kinabuhi nga walay katapusan didto sa iyang gingharian. O mao na ang iyang ingon dinhi. Kini gipangsulat aron kamo makatuo nga si Jesus mao ang Kristo. Siya mao ang Kristo. Siya anak sa Dios. Daghan ang mga theologians nga moingon na wala man mag-claim si Ginoong Hesukristo nga siya Dios. Wala siya moingon nga He is God. Wala lagi. But He is the Son of God. O ang mga Hudiyo nakahibalo, nakasabot ni ini. Mao gani nga mao ni hinungdan nga nung ipalansang siya sa cross. Tungod kay siya nag-claim nga siya anak sa Dios. Ang iyang pag-claim nga anak sa Dios, usa ka pag-claim nga siya ang ikaduhang persona sa Trinidad. Nga siya mao ang anak mismo sa Dios, o siya gikan sa Dios, o siya Dios mismo.
o mao nga sa iya nga pag-claim, miingon sila nga ikaw nagpanamastamas, you are blaspheming the name of God, ang ngalan sa Ginoo imong ginablaspheme, imong gipanamastamasan, tungod kay miangkon ikaw nga anak sa Dios, gihimo nimo imong kaugalingon nga sama sa Dios og mao gayud ang Dios. Og tungod ni ana siya gipalansang sa cross. Tungod ni ana, tungod sa iya nga pag-angkon nga siya anak sa Dios. Ug mao na ang katuyuan sa Biblia. Kung dili kita mosalig nga siya anak sa Dios, wala kitay kaluwasan. Nganuman, kay wala man kita mo dawat nga siya mong ipadala sa amahan. Kita luwason pinagi sa iyang kamatayon. O kung mao ka na ang naapa sa atong kasing-kasing, tungod kay nagtuo ka nga na kay mahimo, magahimo ka mga trabaho, magahalad ka dig mga kwarta, unsa pa imong mga sakripisyo, ihalad nimo sa simbahan, pagtuo nimo ikaw maluwas, walay kaluwasan ka na higala. Pinaagi lamang kang Ginoong Hesukristo kita makaangkon ni ining kaluwasan. Og mao na kay klaro niya dinhi, kini gipangsulat aron kamo makatuo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios, og nga sa nagatuo kamo makabaton og kinabuhi pinaagi sa iyang ngalan. Og kini nga kinabuhi dili kini temporaryo dinhi lamang sa kalibutan. Usa kini ka kinabuhi nga mo lungtad hangtod sa kangturan. Usa ka kinabuhi nga magauban sa ato nga Dios. Usa ka kinabuhi nga bisan moagi kanatong kamatayon kita sama nga nangatulog mamatay kita pag-usab ug kita magauban kaniya hangtod sa kangturan. Ug ang ato nga kalag kung kita anaagi ng gidiha kang Kristo, immediately after pagkahuman gyud nato mo taliwan ini nga kalibutan, ang atong mga kalagnaan na sa presensya sa Ginoo, ang atong lawas mabilin dinhi apan ang ato nga espiritu uban sa ato nga Dios. Walay kamatayon. Walay kamatayon. Ug mao kana ang ato nga nadawat nga mga pagpasalig o mga istorya o mga saad usab nga gihatag sa Ginoo kanato, kamatuuran gayud gikan sa iyang pulong. Mao na nga moy atong saligan. So dili kita mosalig sa bisan unsa na lamang. Dili kita maghimo og mga tumutumo o bisan unsa nga mabutang atong saligan unya na tungod kay misalig ta naata nakakita. Atong siguroon nga ang atong gisaligan ang pulong sa Dios. Ug atong paminawon kining sunod nato nga hymn sa dili pa kita magpadayon, kining usa ka hymn, the King James Bible versus the 100 versions. The King James Bible versus the 100 versions. The Bible is the Word of God, inerrant and infallible, preserved for us from age to age. It stands cause rock unmovable. God has resolved it in the text, received by His church everywhere, through good and faithful men of God, the King James Bible without fear. 300 years it reigns supreme, until Westcott and Lord correcting, and so the test amongst the weak, and for a time they seemed to win. An influx of 100 versions by Westcott and Lord's text corrupt shall never stand up to the test that makes King James Bible the best. The Bible is the Word of God, inerrant and infallible, preserved for us from age to age. It stands God's rock unmovable. It
Ang pulong sa Dios. Ato nga nadunggan katong bahin sa King James Version, no? Ug ato ning siguroon nga dili nato ni makalimtan. Tungod kay bisan pa o kita nagatuo nga kini nga pulong niya mao ngiyang ginahatag o para sa atong kaluwasan aron kita motuo kang Ginoong Hesukristo nga mao nga atong mangluluwas, mao ang Misaya, ang Christ nga gihatag sa Ginoo aron kita makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Hinumdumi ninyo nga ang kaaway dili motugot nga daghang mga katawan mosunod kaniya. Ug tungod niini naghimo siya og daghang mga pamaagi sa pagsanta, sa pagpahunong sa daghan nga mga katawan nga motuo sa Biblia. O ganin niya itong mga pipila ka mga katuigan iyang gipasunog kini. O sa panahon nga ang mga katawan mituog yapon sa pulong nagapadayon sa pag-ila gipataguan ni. Unya paghuman nagkit-an gyapon na gipabalik sa Ginoo sa dihang naa na ang Biblia nga gina-translate gikan sa original gyud nga language nga maoy gipreserbar sa Ginoo nga mao iyang gipasulat kaniadto pa gipasa-pasa kini ginakopya nga mao sa Hebrew Masoretic text sa Old Testament o sa Textus Receptus diha sa New Testament nga mao'y gigikanan ni ining atong King James Version nga niadto pa ning 1611, no? Sobra na og upat kagatos ka mga katuigan, 400 years ikumpara nato sa mga modern versions karon. Dugay na kini nga gihatag sa Ginoo mao kini hangtod karon anaa pa sa atong makamot gipreserbar gi-translate into different languages usa niini kining atong Cebuano nga Biblia nga maoy nagahatag ka natong kasiguruhan nga kining atong gibasa mao gyud ang pulong sa Dios. Kay daghan na karon gisulod usab gipangkuha, gipanggunting, gipang-erase, gipangdugangan diha sa mga modern versions. Mao na nga siguruhon nato kung ang atong basihanan ang Biblia sa ato nga pagtuo. Kay mingon matag ganiya. Dili to see is to believe, but to believe is to see. But what to believe? Unsa may atong tuuhan? Ang pulong sa Dios. Pero unsa man nga pulong sa Dios? Atong siguroon nga ang atong Biblia, ang King James Version o ang translation sa King James Version. Ngano man, tungod kay mao kini ang translation gikan sa original nga Bible nga gi-inspire o gi-preserve sa Ginoo. Og ato pa kining daghan atong ma-explain ani wala kitay panahon pero mao kini ang kamatuoran. Ngano nakahibalo kita nini tungod kay aduna lay duha ka sanga, duha ka branches sa mga text or manuscripts karon nga available sa tibuok kalibutan. Kining gitawag nato nga Masoretic text, Textus Receptus, dinhigikan ang atong King James Version o kining gitawag nilang modern or critical text nga gikan sa Waskat and Hort nga manuscript nga mga gina-tamper, mga gina-dugangan, ginakuhaan, daghang mga kasaypanan o mao kini hinungdan nga daghang mga katawan karon walay pagtuo tungod kay gipangkuhaan o gipangdugangan ang Biblia, gina-dilute, gina-corrupt og mao kana ang problema nga atong makitan busa atong siguruhon nga ang atong ginatuuhan ug atong ginabasa ang King James Version o ang translation baka niini og mao kini atong basihanan sa atong pagtuo. Ug mao kanay atong siguroon dinhi labi na sa atong anniversary karon kay kung dili kita makasiguro niini sayang kining atong ginatun-an dinhi. Kung dili kita maggamit sa insaktong pulong niya nga maugayod ang iya nga gi-inspire, iyang gipasulat kaniadto sa mga propeta ug sa mga apostoles og iya usab nga gipreserbar o pinaagi sa mga Kristohanon nga gina-led sa balang espiritu mao kini ang naga-identify og niadtong 1611 gina-gather nila panahon kini sa Reformation, after gyud sa Reformation nga mao ang panahon diin ang mga katawan mibalik ngadto sa Biblia, back to the Bible. Mao to ang hilak mong singgit sa mga katawan nitong panahon kay ang mga katawan na ilad na sa mga daghan nga mga tumo-tumo, superstitious belief, mga pagtuo nga dili sibo sa pulong sa Ginoo. Og tungod ni adto daghang mga katawan ang wala makailagin sa kamatuoran.
apan sa diha ng Biblia na ang pagbalik sa mga katawhan diha sa kamatuoran. O nagapasalamat kita nga nini nga panahon na translate pod ang King James Version. Ug mao ka ng ato nga pasalamatan kay naakita ni ining Cebuano nga Biblia gikan niini. Ug atong ampuan nga kita magagamit gayud sa insakto nga Biblia. Kay kung ang atong tuuhan aron kita makakita sayop daan, ang atong makitaan sayop, di ba? Mao man gyud na. Kung nagtuo ka og sayop, ang imong makitaan sayop. Kung nagtuo ka sa kamatuoran, ang imong makitaan kamatuoran. So asa man ta karon? Kung nang imong gituuhan sayop, mao ni magadala kanimo dito sa impyerno. Kaya ang imong dalan sayop o mao ni maghatag kanimo sa kasaypanan. Apan kung ikaw nagatuo sa kamatuoran, magatudlo kanimo matuod ug mao kanay motuod usab nimo motudlo nimo ngadto sa gingharian sa Dios. Busa ato kana nga siguroon mga higala, ayaw ka mo kumpiyansa kay ang kaaway nagahimo sa daghan nga pamaagi aron mailad ang mga katawhan. Labi na karon nga panahon, daghang kagubot, daghang kasamok ang mga katawhan iya nga gidisturbo o tungod ni ining mga kasamok magubat karon o nagapakita nga hapit na mobalik ang atong Ginoong Hesukristo. So limitado na lang ang oras sa ato nga kaaway o siya nagahimo sa tanan niyang pamaagi aron ang daghang mga katawhan magauban kaniya. Kapag kita nga magtutuo, kung ikaw karon higala nga naminaw, nakahibalo ka na sa kamatuoran, ayaw kinig kalimti. Himua ang imong kaugalingon nga magagamit lamang sa unsa ang maayo tinuod nga Biblia nga mao ang King James Version gikan gayod sa original inspired and preserved text sa Masoretic o text sa Hebrew gikan sa Old Testament o sa Textus Receptus diha sa New Testament o mao kining atong ginagamit karon diha sa Biblia o kining Cebuano nga Bible usab nga atong ipanghatag last year. O mao kanang ato nga kalipay nga kita gitagaan sa mga pagtulunan, ayaw ninyo kinig kalimti. Busa mahigala ako kamo nga i-invite mga kaigsuonan diha sa sunod nga semana do na kita bag-o nga addition sa ato nga programa kining ang pulong sa Dios para sa mga bata o sa ikaupat usab nga Domingo ang pulong sa Dios para sa ato nga mga batan-on. O I pray mag-aampo kita nga mahimo kini nga panalangin ngadto sa uban. O kita magpadayon gyapon sa first and third Sundays. So mao nang ato nga ginatinguha o kung naa man gani fifth Sunday na po kita special nga ato nga paminaw niya na ako lang unya nang i-announce sa inyo aron nga ma-excited pud mo. So mao kanang ato nga mga kausaban dili pag-usab ngadto sa kadautan apan na usa ka kausaban nga I pray nga magapanalangin sa atong mga kabatan-unan o sa atong mga bata. O mao kanang ato nga tun-an karon o mao kana usab ayon niyo kalimti ang atong pangutana unsa ang atong giselebrar ni atong unang bulan ilabi na ni adtong October 31, 15, 17. O ang inyong tubag ihatag dito ninyo kang Mampat Solidom. Ang iyang number is 0917-718-0949. Usbon ako 0917-718-0949. Isulat lang ninyo dito unsa usar ka word ang inyong pag-isulat. O usapod ka pag-invite dahil sa inyo. Kinsa sa inyo ang interesado mag-a-appeal sa atong Pastors and Workers Bible Conference karong December 4 to 6 diha sa Farmers Training Center sa Central Mindanao University. Ina-invite kamo magparehistro o mag-inquire lang kamo sa bisan diha kang Mampat o kinsa diha ang makaubanan aron kamo ma-appeal sa pagrehistro ni ining atong Pastors and Workers Bible Conference sa 2023 diha sa Central Mindanao University. Mag-aampo kita sa pag-close ni ato nga programa. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami ni ining kahaponon nga imong gihatag kanamo. Nagaampo kami nga ikaw Ginoo magahatag og dugang pang kahibalo og bisan pa sa among pagsunod sa imong pulong karon amo gyud kining matuhuan og magamit sa among kinabuhi. Uban ni kami karon, salamat kaayo sa tulo ka tuig nga imong gihatag kanamo. Nagaampo kaming padayon unta ikaw maghatag kanamo og luna
para niini nga programa. Para sa imong kahimayan ug kadayganan, kining tanan namong giampo, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy ug grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas og Ginoo. Amen.